hindi lang tatakbo. Sa lugar ni Sir? Kanay, Padre Gomez na street. Padre Gomez Street. Sa Davao City ni Sir? Alright, mga ka-magic. Tsada kayo amang isakyan. Bugnaw kayo. So, hangin. Wala siya ang palibot. Mga bike. Ika lang mga bike lang mo. Biling ano? Padre Gomez, gapon niya. Kani nga building? Simbahan. UIC. Simbahan? UIC. Eskwelahan? Eskwelahan. Ah, eskwelahan. UIC. College? Oh, kanto. Tuwa pa eh. Ha? Puro aircon. Anak na yun, gilid. Agawan. Yay. Mingaw lagi dari basta gabinan. Vice man si Vice Mayor Basti. Si tatay ang mayor. Wala man siya. Gani. Diri ta na? Diri ba data? Diri na may mga magic kay budget friendly.